So natin meron sa yuta sa kong lolo og matanaw ta dring mga sari-saring prutas og tugnaw kay diri ron kay dili pareha tong ganinang udto nga init kayo. Mo pod ning saging sa kong lolo kay naron ni siya sa kabagnutan di ra ni makit-an. Mao lang. So diri kay mga sari-sari diri nga prutas og mga kulay sa among sa pan sa kong lolo. Og uy na ba? So, mawala ring tanong sa kong lolong avocado pa nag taas kay tungod sa kainit kay nangalaya ni siya so maura. Tapos ko kay James Casimiro dra og Lebron James Barrel og Sinaktan Laguna og